Okay. Hello mga shoot, magabiin ninyo mga shoot. Na ako sa balay sa akong igagaw mga shoot. Muna akong suod nga igagaw gikan pa ni sa onda. Mga shoot. Tara, ako na kang ikaw. Nilo binigay. Ay hangis is hangis. Muna akong mga suod na to. Ya kasi lipay kung naabot ko dito sa ila. Tama kasyot. Nindot kay ang balay dito mga kasyot. So una nakita mo mga kasyot, kuan pa mi. Mga bata, mga ulitaw pa mi nagkuan karon nag-abot yung meron nga panahon. Ito yung balay. Ari ko matuog sila ilaha ka shot na kay kwarto nga gi-reserve sa para nako. Oh. Kapay mangga kasi to. Gusto mangga na isaging. Tilawan talang saging kasi. Kung pareha ba na saging sa Cebu. Kanin saging nga sa Bohol ni. Wa ko magdahom kisot nga may nani ang ako nasugatan karon sa among mga kage maglisod man karon mga di na makuha ni. Lang dirty kitchen kasi. May dirty kitchen nga limpyo. Dali. Ato yung magkusina doon? Muna akong pinaka close friend ay gagaw na ko na itagsa. Among kalisod sa unang giagian, grabe. Pero karon makaingong kag di gyud nato makuha ng Ginoo ba kung di matagan kung unsaon ta sa Ginoo ba pagpaagi. Shoot na akong kwarto mag-shoot to. Kwarto na mag-shoot to. Takua lagi.
Ako raw sa naga. Ano mga... Muna akong room, ano ko maturon kay shit. Gabi, dire kong tog. Ikaduhan na ako gabi karon. Marag mahal-mahal gini kaabang ba? Marag mahal-mahal gini. Muram sa 5-star hotel ni kong gigdaan ron ba? Pasalamat si ko kong kuan na asawa. Salamat ko nga. May gusto ni atiman sa kuwa ba? Nindot kayo nindot. Kay video na kainom jud kay shoot kay nakita may pila na ka years guro. Karon ya, siyempre nagin ang mga tagay-tagay kay laki mo gud taon ta. Nagin na. Nagin na. Nagin ni siya. Makasot og bakay minamong hubog ng isot. Sorry jud kayo kay tinuod yun na. Di ko, hubog kayo lang ba? Sorry, kaya shot kung na. Daka, ina nga. Okay, magkasyot. Amping mo magkasyot. God bless. Bye-bye.